Dax ka o jutay? Ari alam ko diri aron magabaw ka. Good day! Yes, good day! What's up mga igala? Another video na sad nga klaro pero matag og kalingaw ninyo. Siyempre atod kaninyo sa nag-inusara og nag-iisang DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy ang mopapas umuwag tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo kamadugan og siyempre kauban gyapon ako mga igala. Permi na kong kauban. Boy buang muhatag og sakit sa mga tagsa-tagsa na bugan. Pandama yung mga bugan. But anyway, welcome back to my channel, my gala, Biboy Bugoy TV. Siyempre, kauban ninyo si Biboy Bugoy o si Boy Buang. And if bago pa may ano yung vlog, mga gala, don't forget to subscribe. Click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos. Gaya klaro, sama ani, pero matag og kalingaw, ideas, og entertainment, og uban pa sa inyo ha. Okay? Understand? Sa Facebook, nangatag mi og kana nag-post ko buang. Oh. Unsa ilang mag-Q&A ta karon? Takaandam ko mag-dress data. Lalo. Q&A ta. So na tayo mga questions gikan sa atong mga kigalaan diha no, mani-comment sa atong post. So ato na nang sugdan buang. Sige. So before na to sugdan shout out ko kang Jericho Kugal. Shout out mo diha. So atong sugdan mga kigala. Gikan kang Cheska Chistoso Arcabal. Daraya pangutan na buang. Dax ka o jutay? Ari alam ko diri aron magabaw ka. Ako tubag ana makikala no. To see is to believe. Yeah. Shout out yan no, Cheska Chistoso Arcabal, taga San Remeo ni siya buang. Next kang Ninyo Escalona Verdida. Asay naguna? Itlog or ang manok? Ikaw unsa yan zero? Kuan? Ang Itlog ang maguna ba eh? una ang kuan ay o itlog o manok. Una ang o. Ano naman? Apil mas papilian ka. Yawa. Lingin ba jud ang kalibutan or flat? Yes, lingin ang kalibutan, ilong ray flat. Ikaw bang lingin ang kalibutan o flat? Balo. Lingin o eh. Ito lang saya sin. Oh, ay dala mo pang eskwela. Okay ba og lingin ba o flat ang kalibutan? Gikan kang Liam Pedrano, taga Sab-Asan Romeo ni siya mga igala no. Igagaw na ko. Shout out nimo diha day Liam May. Ngano gitawag og orange ang orange? Dahil sa kayo kuan sa no green niya, orange ang color. Dabong na orange green na. Dabong na orange green. Dabong nga Orange. green. Ah. Ha? Ikaw yung nadabong mo orange na dito. Dabong green pa na. Oh, yeah. Kanay hinog na siya na orange. Orange ang tawag na pero dabong pa green. O say dabong. Dili na siya orange. Oh. Green. Na ikahinog orange lagi na siya. Oh. So ang saging mo. Ang saging. Saging nga ilaw, green. Saging lagi na siya. Saging. Arisa Olasiman Arellano, nganong Y man ang sunod sa X? Uy man. Nganong letter Y ang sunod sa letter X? Pangutan na mga Kisa may nag-invento sa alphabet be. Botanan ninyo. Ay may pangutan na, may lisod-lisuras inyong mga problema. lubi-lubi. Ganong lubi-lubi man ang kinalasan. Gikan kang LBC Jetler, ngano man motingog ang speaker? Na magani ka ng kuan hearing na na-speaking. So mao mo tingo, ako lang hindi tubago no nga mao mo tingo ang speaker mahigala tungod ta sa kalaing-laing frequency nga gikan sa amplifier which nga mo deliver adto sa coil dayon down to diaphragm sa speaker nga mo vibrate nga mo cause siya og sound. Tanang mo kurog, mo tingog. Conversion lagi sulirap rang mata niya. Wa katingog. Wa katingog mo. Bula-bula rang baba. Amot lang. Mura to crab. Next, gikan kay Ayla Marie Tuhoy Armenian. Shout out din niya mo diha Ayla, taga Tabugo ni siya, murag Tagalugo ni siya, amot lang.
Nganong moingon man nga mag-move on na kang crush bisag wala sila nagkauya. Nganong na crush man sad ka nga wala day mo posibilidad nga magkauya. Lalo na crush man sad ka, nga wala na mo posibilidad nga magkuyab. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam You don't need to move on, but to kuan na lang ang pagdawat na lang sa kamatuuran nga dili jud magkakamo sa imong crush. Wala kay angay nga move on nan kay crush ra na nimo wa mo magkauyab, pero ang angay nimo bata na may gala, kalimtan ang possibilities, kalimtan ang dreams, ang ambition nimo nga magkakamo sa imong crush. Huwag tanga ang imuhang ambisyon nga magkakamo pa kay walay posibilidad nga magkakamo. Walay posibilidad nga magkakamo. Oh, ang Gary the second, shout out ko no. Kang Jane Juan, deserving bakuno siya higugmaon manghigala sa uyab nini ko ano. Sa to butsukulok diya ka oy gabuson. So ang imong pangutana no, deserving ba siya higugmaon? So everyone bisag kinsa sa tuwa deserve higugmaon, bisan pagbati kag naw, bisan kag putot, bisan kag flat og ilong, na kay ilong go kag baba, ug kag baba, siga kag mata, nipis kag mata, insi kag gwapo o gwapa ka, deserve ang tanan higugmaon. Deserve ang tanan higugmaon, pero in such time nga nagkahigugmaay mong ga og pasakitan kanya, that time deserve gyapon sa higugmaon, pero dili na siya deserve nimo sa ligat. Tanda. Ang tanan deserve higugmaon, pero dili tanan deserve sa ligan, dili tanan deserve respetuon. Kay ang respeto may gala, dili pa ngayon, pero ihatag ra na siya mismo dayon sa usa ka tawo. Ana din no. Oh, may kituntan. Maglasang dilante, taga-libaong sa nimeo ni siya. Ako ni siyang silingan, no? Kuno tirian. So, dara ang pangatanan niya buang. Why do some boys cheated to her GF? Nganong buhaton jud na nila, masking minyo na nangabit gyapon. Shout out. Nganong mga bit man jud ang mga laki sa ilang uyab nga babae, bisag minyo na mangabit gyapon sila. Kuan mo sa ana sektor ba? Sige pangita, way ka gusto, way kana niya ba? May kapulanan. Nakasuway ba kag cheat buang? Nakasuway kag pang cheat? Ang pera, eskwelahan, hindi mo. Wow. Samot. Not dili sa tanang sitwasyon nga ang malaki ray mangilad o muchit sa babae. Oh! Dili kami pirmi ang inyong ko ano manghigala. Kamo mga babae, di kami pirmi ang kanang mangilad sa inyuha. Siyempre. Kamasti eh. Dili tanang laki mangilad sa babae. Sakit. Dawa. Sakit kaya laban lang. Oh! Para Dili sa ting buhay. so dili tanang instances manghigala ha nga ang laki ra mo mangilad sa babae. There are some instances sad nga ang babae mangilad sa laki or mo cheat siya or manguyab sa laing laki. Cheat na siya manghigala no. Kay di ba ang laki para sa babae buang. So pananglitan imong uyab nga laki ning cheat sa imuha. So therefore languyab to ang laki sa og laing babae. Nga katong mismo nga babae ni cheat sa siya yang laki. So dili tanan case nga ang laki moay ka na moay ka na mo cheat permi sa babae. There are some cases nga ang babae mo cheat sa laki mo ang kanilang jud nagkuan na jud mahigala no nga ang mga laki o masakitan itago ra na namo. Ang babae mapuspos nalagay mo man kung giilaan. Sakit kayo pamalundungon. Ana kaya dai puspos ang babae mahigala, pero kaming laki ang uban ipabaagi na lagtagay kanang lingaw-lingaw sa ilang barkada. Kuan mo kanang ako sa experience, nag-experience Oo, ano. naka-experience mo. Kuan kanang hapit ko nilayat og bridge. Ano ba ka mo layat? Realize ko na. Wara dito. Ang Regeline E. Laureano may gala, why is it gihigugma na to ang tawo nga wa na ibog sa atua o gi-reject ang tawo nga hinigugma na higugma sa atua. Tanan, dili tanan case nga
nga atong i-reject ang tao nga nahigugma sa tuwa nya ang atong tao nga gihigugma wala nahigugma sa tuwa. Mo good nga ug adto ba ka mo patol sa tao nga feel nimo nga wa jud chance ka mo love back siya nimo or ari ka sa tao nga gilove na kadaan ug imo na lang pag-appreciate sa iyang mga butang nga ginahimo sa imuha para i-love nimo siya. Nara na nimo. Mainit. Ngano kung wala kay uyab, wa may mang chat, pero og tikin na ka, nay daghang mang chat. Palo lang. Pwede kay uyab. Wala. Ala, uy, kaluoy. Wala. Chat na ako. Tara, nang tubaga na may gala, no? Nganong sa wala pa kay uyab, wa kay ka-chat niya sa kanang na kay uyab. Kanang nanakay daghang ka-chat. Abot sa kuha kay daghang ko ka-chat ba? Na sa nakoy uyab or sa wala ko uyab sa una naman giapoy ko ka-chat. Depende na siguro na sitwasyon may gala ambot bisag ni gwapa imong profile picture pag nanakay uyab. Basin. Or di gwapo ba imong profile picture pag nanako uyab diya katog. Wala pa kay uyab. Bida. Inef May Muraka Yukte. Shout out ni mo diha. Shout out sa day ato no ganina ka Sheila May Alicer mainit. Nganong daga may siyang pungutan na may gala pero usa lang atong tubagon. Nganong sayop may gugma sa tao nga taken na. Ikaw ba nganong sayop may gugma sa tao nga taken na? Ang tiki naman. Maon mo ng tiki na. Oh jud, pwede gyud sayop pa na no. Naunahar bagod. Ikaw kuno sa sitwasyon sa tao nga taken na. Ikaw ang uyab niya sa tao nga taken ng imong gigugma. Tarong ba na para sa iya? Sayop gina. Sayop bangay ng mangilog daw pagkaon sa dili ato ah. Kang Juan, Oh. kang Pedro. Oh, mara istoryabaw no. Oh, mauna! Mauna! Paminaw! Buto ka ra. Bugni ko pa. Ayun. Sige, padayon pa. Kibrotag buwan. Gikan kang Carl Aton Buang. 6 part of your body. May toe. Ha? Toe. Ala. May toe. TL na. Oh, magbuot sila. TL rin. Oh, magbuot na sila. Ako akay nose. Oh, magbuot. So, shout out mo ni Carl Aton. Next, kang Ko Gimini. Nganong dako man ang dako? Dahil kay gamay ng dako. Klaseng bugod. Dahil kay gamay ng dako. Dako gani dako. Oh. Gamay. Oh. Dahil gina sila. Oh. Like kayo, dire sa Siboto. Dahil kay dili si boy mong tules. Sorry lang ko na. Naka-shout out niya bang? Wala kapoy. Buwa. Shout out kang Jericho Kugalog sa Bonpa, kang Ngani Duran, kang D-Zone. Kisa pa to? Again, this is Biboy Bugoy dahil gyapon may gala ang DJ nga may pagkatisoy amo papas umuwag tayong sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dugan. Ikaw pa siyempre si Boy buang. Oh. Ang mga tago kasakit sa mga tagsan ng mga bugan. Until next time, mga gala, diri lamang sa Biboy Bugoy TV. Mga videos na may klaro pero matang ug lingaw, entertainment kaninyo. Siyempre yatod yapon sa nag-ino sa rin DJ nga may pagkitisoy Biboy Bugoy o si Boy Buang. Until next time, bago pa morning of love, mga gala, don't forget to subscribe. Then click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos may klaro tama ni Dagan. Salamat! Until next time, bye-bye! Di ano kami rabuan? Ano ba? Ay, tumigo! Ah!